Ito ba nga may kay pang clickbait? Ayo! Good morning, motherfuckers! Motherfucker. May papamayo sa inyo diya. Kabantay ko mga pila na kadlaw, wala na ko libang-libang. Weird kaayo kay di na ko kabaw, malibang. Wala ko kabaw kung saan ako pag libang. So weird, so weird, so weird. By the way, diri na nga tulo kong barkada gabi mo na nga mo to'y dahilan sad nga nung wala ko ka-edit and then wala ko ka-video kaya naunta ko special nga video nga giandam para gahapon. But suddenly nangabot sila, wala na ako natagad akong video kay gitagad na ako sila una. Okay? Okay. And by the way, una ko makalimot, gusto lang na ako i-flex ako ang nilabhan nga para mobilib akong mama. Dagan kayang nilaban. Ma, di mabala ka kay. Dako. Boom! So man akong ligo, man akong ilis, man ako tanan, padung na ko mo trabaho. Kay And now, ito asang lawga na itong pinakapalanggang nga laga. Nitress, nga na dungat. Uy, nagpatubo na ta. And by the way, so kabaw, lawga na ito siya permente. Kung pila ka buok, ang subscribe sa channel. And then, kung mabot na ning mga pila ka kuhan, siguro atong ihatag atong nanay nga na maligyag saging dito sa palengke kay Maloy kayo now. Maloy ko og mga nanay nga kanang maligyag saging. Loy kayo. Itong tagaan og kuhan. Iska sako nga sinsilyo. 5 minutes later. Sana ko rin klase ron, kaya na naman ito kong kaso. Hi guys! Naglutong ko. Para ni kay Subani akong giluman. Te, pila na yung utang na ko, te. Mangutang nga pang glass na lang niya. Bayaran ako kuma. Nagkapusoy-pusoy na kayo. Ano kayo kwarta? 50 o 45, 95. Weird kayo ko ang... Ambot nga nung weird kayo. Padok. Padung na ko mo trabaho kanina. Nahitabo na eh. Weird yung kayo mag-vlog guys. Nga kanang nahitabo ba kay... Wala mo ko edit. Dili ma-edit ang real life. Magtanaw sila na ako. Murag buang niya. Wala na akong forma dre. Isa may di mabuang ka ng forma yung nana. Oh, awa daw. Sama na. Ha? So dugay-dugay na jud wa mo kabaw nga naupaw na ko ron. Sorry kayo guys, I'm having these hard times, no. Mga family matters. Family matters, personal matter. Nag-struggle ko sa mga niaging adlaw about sa kuang eskwela, sa kuang trabaho kay kapoy kay ko iniguli sa trabaho and then akong eskwela medyo na-stress ko gamay kay katong mga linyada sa exam nagbayad ko. Okay, napay koy kuan duha ka bulan og kanang duha ka bulan og gamay nga adlaw lang. Kaya pa nato ni manang tuig nga grind. Syempre niabot pa ka dire kay mga 4 minutes pa man itong video, 5 na nag-edit na ko, isumpan na ako ni. Then, shoutout sa akong mga kauban sa kuhan, shoutout sa akong mga kauban sa NCCC. May nag-inspired na ako nga, wala, edit na ako ng video na ako kay kuhan, nagsige sila atang sa ako. Nagsige sila atang sa mga video. Na ako, dagang na-enjoy dahil na-inspired po kung mayo. Nanasad ko hater. Corny hands ang video. Akong istorya yung pangalan. Pero, delete ninyo madungog kay ako ang gimute pero tanawon ninyo sa ako ang baba. Alas 11 na hapit. Ay na juning vlog life. Tinig mata mag-vlog
i-vlog ang mga panghitabo. Ini kagabi edit. Og di ka edit ini kagabi mo matag kadlawon kay mag-edit. Then i-upload kay para na may tanawon nga malingaw mo. Karon naay duha lang kanadungag sa ato ang subscribers. Wala na ako nagsulod, wala na ako gisulod dito sa kang sub kay wala na ako nag-video ug mara na ako sudlan nga kana makakita mo, but duha ang nadungag. And kamo na ang link diyan sa babaw, palihog kog bisita sa akong channel, and then like and subscribe. Okay? Subscribe mo dito kay kuan katutong yatag kang nanay nga katong namaligya dito sa kuan palengke. Luoy kayo nga tiguang. And then hapit na, gamay na lang kay kulang, mga enjoy na niya itong mga panahon. Diri lang siguro sa taman sa karon, ugma na sad. Kita-kita ra ta ugma. Sorry kayo kung amazing. Like and subscribe, Jubanel Nas, ang underrated nga tibay nga vlogger. Tibay mo kita, underrated lang, wala ta na rate sa kuan kadaghanan. Ya, ay kata istorya ba? Ginagmay lang. Hi guys. Puntahan na to amigo. Jubanel Nas.